Pagampo una mularga gawas sa Pilipinas aron manarbaho. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ginoo, akong paglaom sa himayang dayon, ako nagaduol kanimo karon. Sanglit sayod ka man nga ako musugod na sa pagtrabaho sa laing nasod. Sa akong pagbiyahe, ako mohangyo kanimo nga ubanan mo ako sa imong panalangin ug panalipod. Ginoo, ihatag kanako ang kalinaw ug kaisog sa kasing-kasing, nga bisan pa sa kalayo ug sa mga pagbag-o sa akong palibot, ako magpabilin nga lig-on ug magmalipayon. Panalipdi ako gikan sa bisan unsang katalagman ug peligro, ug hatagi ako og maayong panglawas diha sa nasod nga akong adtuan. Hinaot nga sa akong pag-abot sa laing nasod, ako makasinati sa mainit nga pagdawat ug magmalampuson sa akong mga buluhaton. Ginoo, hatagi ako og kahanas ug kaalam aron makatubag sa mga hagit ug magpabilin nga kugihan, matinud-anon ug Diosnon. Ginoo, gipasalamatan ko ikaw sa tanan nga kahigayunan ug grasya nga imong gipadayag kanako. Hinaot nga ako magpadayon sa pagampo ug pagtuo bisan sa layo nga lugar ug magpabilin nga nagaangkla sa imong gugma ug pag-amuma. Kini akong gipangayo pinaagi ni Kristo akong paglaom sa himayang dayon, nga buhi og nagahari uban kanimo hangtod sa kahangturan. Amen. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babayeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.